Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Ingon akong mga amigo nga small. Naku na kuryente akong lawas. Unsa? O nay. O ingon sila nga naanak ko nun ni sa akong lawas. O hinatag sa akong amahan. Kinsa man akong amahan, nay. Kinsa? Amara, Unsa? mao ka na papadamyan. Gipangutan ako ni Amara kung kinsa iyang amahan. Akin sa magyudayahe mo na. Pa, Sultihin na lang si Amara. Kinsang iyang amahan. pa, Hi, hello, Amara. Hi, Ninang. Uy, kahugot bang bugakos ni ini. Oy, makapawaas problema. mayo kay ni Anika M. Oh, muna? Nak, Amara, Oh. mahimong biyaan sa minimo si Ninang M. May istoryahan lang mi nga importante. Okay, Nay. Ngano day ka, uy? Emmy, Usay problema. Kailakon lagi ka. si Amara M. Oh, kay nausa man akong kinugos, ha? Nangutana siya kung kinsa iyang amahan. Unsa? Maglisod ko sa pagsulti niya, M. Hasta gani si Papa Damian. Gusto na sad nga akong sultihan ang akong anak. Kay si Papa, wa pa man sad si mahibaw. Nga usa ka engkanto ang amahan ni Amara. Nasayod na ko muna. Pa Damian, Naibaw na ko kinsa ang amahan. Gani, dili ko makatuto sa akong nahibawan. nahibaw na di ka pa? Oh, Kisabay imong nahibaw-an, oy, Damian. gisultihan ko ni Inko Ibyong. Unsa? Tinuod ba? Nga usa ka engkanto ang amahan ni Amara. Lo, kapati ko silang gisulti. Negro, Payay! Ha? Nye! Kiyawan ko ni mo da! Di ka gikan nga. Samtang naglakaw kan. Naglingi-lingi man ka. Ha? Kuan kaya kanang Kuya Jeff. Oh, Kanang... Nico. Huh! Kiyawan lang ko ni mo da. Kalit na magkagduol na ko. Angang, sige mo kag lingi-lingi sa likod. Wa mo ka nagtanaw sa atubangan. Samtang naglakaw ka. Hmm? Wa mo gani ka makakita na ko nga. Gisugat ka. Ganun ka. Kaya, kanang kuan ba? Nakabati ko silang gipon nagsultihan. Ha? Nikinsa? Nginoy Damian. Ni Ate Amy yung katimuno. Ha? Unsay may lang gipanagsultihan day. Chismuso sa kay gada ni Gro. Alay na sa danay. Di man sismuso nang nakabati lang. Wa man natuyo ah. Di man ko makatuo kuya uy. Hinoon, magawa ako. Ay, may lami. May lami. Wala, Negro. wala mi. Taro nga ko na sinultihan ni mo. Wala mi bitaw. Main sa unsam din na. Wala mi bitaw. Bahin samahan niya Mara kuya. Oh, Na. Sana. Ya, tinuod ya. Tinuod nga ang papa ni Amara in country. In country naman ka. Ahat ya. taro nga ko. Inkanto. Unsa? Manay mong nadungog ni Gro. Oo. Nagkomedya ng tingali sila ni Gro eh. Kami siya. Oh, nag-joke pa. Wow, uy! Serious na sila naong. Tinood Kuya Jeff. Inkanto ang papa ni Amara? Dili ni Groy. Sulti ba? Dili oy. Sulti ba? Mamugos mga di lagi. Og ay nako pangutan ako na. Naman? Og ayog sulti si Amara bahin ana ha. Nakasabot ka? Kasabot kayo!
Delikado ni da. Kibot-kibot ba ni mo kaya? Sa negro? Kibot ba? Delikado gini. Chismoso ra ba ni si negro? Tubaga ko, Mona. O, pa. Ginoo ko. Unsang pagkaunsaan nga. Pa, naibgan ko og dili ingon nato. Dili ko makatuo ini, Mona. Tuhoy ko pa. Wala di kasultihi ka ni ato kay nahadlo ko og nabalaka kong mahibaw ka ini. Mauna no'y damihan. O mauni na balakan ni muna karon ang bahay ni Amara. Hasta kasab aman siya. Nahibaho ini. Natakda naman taong kang paking noy, oy. Kinsa siya. Aw, akong papaiking good. Amigo gid ay mo. Kay parehas man mong mulitok sa tinuod na kungan. Tubaga ko. Hasta kabasab nahibaho bahin ini. Onoy. Kami payagduhan ni muna ang suod kaayo. Kay wa may malilong namo nga sekreto sa among life. Labi nag love life. Ay. Ganong inyo man taong kung gilimdan ini. Sa akong kahadlok og kabalaka pa Damian. Pa, doon ako'y third eye. Makakita ako sa dili ninyo makita. O ginaot nga, nakasabot ka na ako pa. Kani adto manggod. Samtang magkuyog mi ni Emmy nga manglakaw paingon sa pagpauli gikan mi sa eskwelahan. Makaagi manggod mi adtong dakong kahoy sa dili pa moabot sa ilang Emmy. Naa dito mag-atang nako ang engkanto nga maoy nahigugman ako pa. Og nadako. Nahigugma sa kuniya tungod kay buutan siya. Buutan si Adonis pa. Wana. Nagkasulti na si Mona sa iyang amahan. Bahin ako. Unsa na sanang gitan-aw mo diya sa monitoring screen? Uy! Naang akong love-love. Nag-usap na sila. Nag-meeting? Isultihan na ni Mona ang iyang amahan, amin. Bahin ako. Nga ako ang amahan ni Amara. O niya. Nito o. Lisod patuhoon ang tagayuta nga usa ka engkanto ang amahan ni Amara. Mona. Emmy. Maglisod ko sa pagtuo ini. Pa, nakaadon ako sa ilang dapit ni Adonis. Gida ako niya dito. Iya kong nakuha og nagbunga kini pa. Oh, Mona. Papasaylo ako nga wadayon kumutugaan nimo. Kung kinsa ang amahan ni Amara. Nagani ko sa school. Ayaw na lang ko ninyog sunda. Huwata na lang ko nga muli. Kay muani man dayon ko ninyo din sa tampis. Wait. Mingaon man ko ni mo, Amara. Thank May you, magsipon na ko yung Polo. mingaon ni mo. Hasta po ko, Amara. Maupa, basti. Salamat. Mingaon ni mo, Mara. Lapkit ko ninyong tulo sa rodante. Siyempre. Unsa man amaragan ka nga entertainon ta na mo. Manayaw mi. Sige. Nayaw mo. Wait. Tanawa mi, Amara, ha? Kay kung kamong mga tagayota, makamao aning TikTok, kami sang mga taga-inkanto, kamao sa dana, oy. Awa mi, ha? Awa mi. Wait. Rodante, yun ang ginamit to nga Bluetooth. Speaker. Sige na yun. Sige na. Hala, cute, Lord, saan na siya maradits punuhan sa tambis? Sayaw na siya? Mahuganin ka na siya. Taggam dyan na siya ba? Taggam dyan na siya. Padlungan di. Mara! Ay! Ala!
that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!